Kami kuya, huwag tingnan ka na. Alright. Part 1 of my dream house. Ini ada model gitu kan? Wah, aku ada dan yang kedua kan lagi ngelakrak mata daw iya Lah, dala na sad. Ang ganahan, diri na. Oh. Mari sato na kanon ay sukan. Ako ba, wajud ko niya dali diri ba? Magtampong, wala ba? Break. Kalian. harap lagi sundang sundang di ito Nabarag na to dito sa kusina, giana sa dool sa hugasanan. Gisalob na tayo dito. Kita mo to ito. lakaw Ito kay baga to ba dili? Kuan to. kuan high cute boy Kahit po ng baga. saksak na ako Ito ko lang sa Miguel. Wala ako. laro ng mga haligi Wala mga kalods. Salamat sa Ginoo napatindog na dyan na akong pangandoy nga balay. The beginning of dreams. ano Ang galon rap. Tari ko ilang kurap. wala di bilang kuya dudo ni mo Ani. Kini na lagi. Apa siya lantaw sa mansion ba? Pabangan mo na kan dito. Mabang ka dito balik. Sama. Dito. Puno ni. Wala ka dito? Kaya ka nagabang. Ano ka paya kaya? ibang hoy ang bisa na daw Mga kalods, tindog na. Huwag ka ma. Mapin ang libor. Ay, gwapo man sad.
Munay usa ka kan mga lods niya anak hinda niya natindog akong payag. Payag. Dinala man na yung isarap yung padala. Mga kalods, part 1. Mga siya ay part 1 mga kalods. Mga kalods, highway na siya mga kalods, highway. Kalods. Tapos sa highway mga kalods. Kaya mga kalods. Mga kalods. Nawa dito sa nga Luzon, nag-happy sila. Tara, iro. Dalo, dalo. Hat. Oh, bayad eh. Dua sa snack ko. Oh, saya kay snack. Ha? Main tira ko. Ha? Sa